Hello mga guys. Hello mga kaidol. Nate ko ang prutas diri nga lami kini nako sa una. Mga kaidol. Isa may makaon ni mga kaidol. Oh. Makaon ni di ba? Agud. Pagkuhaya. Ito ba? Tumpuwa ba? Matundok ta. Isa. Mari mga kaidol nga lamig ya. Yes, isa nga kaman silis. Kaidol. Banta kan mga kaidol matamis mga kaidol. Di adik na sa ng bata. Naliso. Kire. Kamis ng kaidol eh. Kakauot na ba? Nasa liso. Tamis kayo. Wali pang na. Kabot ra. Mga taga babaw rin na kahibaw ani mga kaidol lahat, taga bukid. Kami tamis kani gyud namo. Pinakatamis ni namo tawa. Duo daw. Duo ra kayo. Ha? Sarap. Kanin siya, kaning green. Kuan siya kanang tamis nga upload. Yang kaning puwa. Kuan ni siya kanang murag tamis ang gidya ba? Ami kay panguha di kay available man ni ready. Dili ram ni pang kuan na so makabot man sa una mo batuon man mo sa una. Nakakaon mo. Karon nakabot na lang ang kuan. Nangaliki. Murag kuan ba? Tungod sa kalami nang buak. Kami kini nakaidol eh. Nang karelate yung kuan ni gitan. Harap. Harap na dia, kamo na dia. Thank you mga kaidol lang. Mukha ang kurglaing nga prutas. Sa natas bukid. Wa tay pili nga kaon.